Maayong gabi mga kaigsuunan. O sa bisan unsang oras nato maablihan kini. Kung sa buntag, maayong buntag. Kung sa udto, maayong udto. O sa hapon, maayong hapon. Mga igsuon, aniyan na usab kita sa atong tulumanon niining adlaw nga Sabado aron sa pagtuman niining atong tulumanon nga Bible study on Saturday. Amen. Dinhi mga kaigsunan atong hisgutan dinhi adunay usa lamang ka bersikulo kita nga atong pagahisgutan niining higayon. Pero usa kita mapadayon igsuon, hangyoon ko kamo i-subscribe ninyo kining atong bulhaton. Ingon nga kita maoy nagadala sa kamatuorang pagtudlo sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Unya ayaw sab ninyo pagka kalimti ang pagka message. Amen? Ayaw sab ninyo pag kalimti ang mga comment. Amen? Ang pag-share isuon importante. Nga ma-share nato kini sa uban nato nga mga kaigsuonan. Amen? Para hingpit ang paglaganap niini sa atong inunta lamang nationwide or worldwide mga igsuon. So maayo nga ato kining mahimo aron labing maayong paglaganap ang pulong sa Dios. Amen. Isumala sa atong bersikulo sa ikaduhang Timoteo 4 versikulo 2, iwali ang pulong, may kahigayunan ka o wala. Magmadasigon ka niini, himoa ang pagpamadlong, pagsaway, o pagpanambag, diha sa tumang pagkamapailubon o pagtudlo. Amen, mga kaigsunan. So, mao kini ang atong gihimo na naantay pagkamapailubon sa mga pagtudlo. Kay kining atong pagtudlo igsuon dili sama sa uban nga nagawali-wali diha sa radyo, nagawali-wali diha sa TV. Puro mga pagdasig sa atong pangangalagan. Pero kita igsuon lain ang atong buluhaton, ingon nga magwawali. Ang atong tudlo igsuon kining kahimtang sa Dios, kining mga doctrinal mga igsuon. Mao kini gayud mga doctrinal teaching. Inangano igsuon nga gihimo nato kini. Tungod kay wala koy nakita nga mga inunta lamang sa grupo sa mga apostolik nga nagawali og sama niining akong giwali. Mao man gani nga ato kining gihimong tulumanon bilang tulumanon. Amen. Para atong masunod gayud ang pagtudlo nga kamatuoran gayud nga doktrina. Amen. Ang uban mga kaigsuonan ato lang makita nga basta nagawali sila pero igo ra diha sa mga pagdasig sa atong pangalagad sa Dios. Pwede naman, pero niining atong higayon samtang bag-o pa kita, niining atong pagsugod sa YouTube channel at kinahanglan igsuon nga doon natay ato una mabitaw nga sa akong Tagalog version doon ako'y giingon dito nga apostolic indoctrination. Mao kana igsuon ang pinaka-importante tungod kay mao kini ang gitudlo sa mga apostoles. Kay kung dili nato kini itudlo,
wala say masayod. Walay mainganyo, nga uy maayo dayto ilang doktrina uy. Maayo to ilang doktrina kay tinuod gyud atong mabasa sa Biblia. So ana igsuon, kinahanglan atong ipakita nga kita nagadala gayud sa kamatuoran. Amen. Kay kung mayingon ta nga hanas na ko kayo mo deliver og mga pulong sa Dios. Magunsa pang kahanas niya sa pag-deliver sa pulong sa Dios anya ang kanang imong gi-deliver igo ra sa pagdasig. Ako igsuon dili man pagdasig kay dili man ko pastor. Ako usad ako ka og nila pa buti pa sabot preacher. Amen. Usa ka magwawali sa pulong sa Dios. Dili man ko pastor. So wala sad nako ang ugali nga kanang pagdasig sa akong mga membro. Amen. Ang akong himuon nga akong imantala ang kamatuoran nga nakasulat sa banal nga kasulatan. Para kitang tanan kutob sa makabati makakita nini akong gisibya o akong gihimo sa kahanginan. Makatultol makaamgo sila nga naa di ay tinuod nga doktrina nga gikan sa Dios. Amen. Mao kana ang atong purpose igsuon. Nga samtang kita mag-umpisa ni atong buluhaton, una nato kining mga doktrinal nga mga pagtudlo. Amen. Hallelujah. So igsuon, wadto kita sa pagsugod niini kay medyo mataas. Taas kini nga istorya igsuon. Basig maabot kita sa sobra sa oras. So ato gi control ang atong oras. Kay doon na lamang kita kung mahimo mga dili kita maabot sa usa ka oras kay mula baya og sumol baya igsuon nga dugay tag sa atubang sa kamera unya maura balik-balik gihapon ang atong gipanudlo. Amen. So ana igsuon kinahanglan nga dili ta maglangan pod aron nga sa uban nga daklit lang na ablihan kini nga mga video igo ra sa katunga kutob ra sa katunga dili matapos hinumdumi igsuon ang usa ka pagtudlo ang usa ka wali hinunta lamang adtua ang pinakanindot sa finishing line. Amen. So usa ka pagwali usa ka pagtudlo usa ka preacher sa iyang gitudlo atua didto ang pinaka dakong puntos sa uwahina bandang uwahina. Amen. Sumao ka na igsuon ang atong gikinahanglan nga dili taangay nga magdali kay parehas ra baya kung kita nagtuyo nga aron atong makatunan ang pulong sa Dios ato ging humanon pagtan-aw kini kay ato ara ba ang point sa finishing line. Amen. Ana igsuon dinhi ato pagasugdan kini nga atong topic karon atong gikuha atong gikutlo sa sulat ni Juan dinhi sa Juan 14:26 14:6. Amen. Hallelujah. Juan kapitulo 14 versikulo 6. Simple lang kani igsuon usa ka bersikulo lang pero kung ato kining usa-usahon paghuhubad daghan kini siya og ulod undanon kini nga bersikulo igsuon mao kini nga ako usab napili nga ato karon pagatun-an. Amen. Dinhi atong pagbasahon ang Juan kapitulo 14 versikulo 6. Siguro inyo na kining nabasa kining nga bersikulo so ato karon bahin-bahinon ni ini nga pagi. Basahon nato. Si Jesus sumitubag kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan
gawas kung pinaagi ka nako. Mao ra ning igsoon. Kasimple lang. Buhay naman ito sa pag-ampo sa Dios. Kanimo amahan nga langit nun, niining time na among ihalad, kanimo kining among pagtuon sa imong balaanong pulong. O Dios, ako pangayoon kanimo ang imong presensya nga diin o Dios sa labi na ako nga ako ang magalumalan niini Lord. Himoa nga ako magapanulti sa maayong mga pagpanulti o Dios. Ingon man maana kanako ang espiritu sa kamatuoran sa akong mga pag-deliver na ini. Lord, ingon man doon sa mga tao nga gustong makaamgo or makasabot sa imong pulong o Dios, himoa ablihi usab ang ilang mga hula-hula o Dios, ang ilang kasing-kasing, ang ilang pagpangisip o Dios, aron yano nilang masabtan kining among mga pagtuon karon. O Dios, wala kaming mahimo kung amo-amo lamang kining pagabuhaton, kung dili ikaw gayod ang magagiya kanamo niini. Lord, salamat. Amo kining ibalik pasalamat in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Dinigsoon, niini, adunay tulo, atong isgutan kining tutulo dinhi, ka unod. Ang unod dinhi, ang una, mao ang dalan. Amen? Ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Hallelujah. So dinhi sa dalan, unahon nato pagpahayag aron nga masabtan nato kining giingon dinhi nga dalan kay giangkon man ni Ginoong Hesus nga siya ang dalan. Matud ni Ginoong Hesus nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa akong amahan gawas kundi pinaagi kanako. Amen. Subot pasabot igsuon nga kining dalan duna lamay usa ka dalan nga gihatag ang Dios nga atong subayon. Unsa kini nga dalan igsuon? Mao kini ang atong hisgutan una. Aduna tutulok kini. Doon na kita dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Unahan na ito pag-disgot igsuon, kining unod sa giingon nila, giingon sa atong gibasa na, nga dalan. Igsuon, kining giingog dalan, ang buti pasabot nini, ano magkuan magod, igsuon, doon na kita'y, atong namatikdan karon nga, doon na kita'y duha kadalan. Ingon nga dalan sa kahayag ug dalan sa kangit. Ingon usab sa giingon nila nga dalan sa kaluwasan ug dalan sa kalaglagan. Amen. Sumaw kani ato isgutan igsuon. Dili igsuon ang kahulugan ni ining dalan mao kini. Adunay duha ka dalan nga atong subayon. Nga mao ang duha ka klaseng unsa man igsuon. Duha ka klaseng kasi kaning dalan nagsugyot kanato nga dalan gyud nga usara. Ang paingnan ini nga musangpot gyud ta sa giingon nga kaluwasan. Amen. Mao ni igsuon dinhi sa atong hisgutan karon, atong hisgutan niini kining giingon na dalan, adunay dalan nga duha. So kung kinahanglan dili ta masayop igsuon kay kung masayop ta sa pagsubay nining duha ka dalan or pagsunod niini, mahimutang kalaglagan ng usa. Kay duduha lang kini igsuon, dalan sa kaluwasan, mao kining giingon ni Hesus na ako ang dalan. Amen. Mao kining giingon ni Hesus nga ako ang dalan. Buti pasabot igsuon nga wala na laing dalan paingon sa kaluwasan. Amen. Tungod kay si Hesus lamang ang dalan nato. Unsa kini nga dalan igsuon? Niya.
adunay duha ka klase nga pagtudlo. Mao kini igsuon ang dalan nga atong subayon. Duha ka klase nga pagtudlo. Sa unsa man nga pagtudlo igsuon? Kining giingon nila nga pagtudlo sa bautismo. Amen. Kining bautismo igsuon, mao kini importante nga ato gyung matultulan kung hain ni ining dalan na ang atong subayon aron nga patultulan yun nato ang gingon nga dalan paingon sa kaluwasan. Amen. Kaya na pagkadimala sa igsuon kung ang atong nasubay mauday ning dalan paingon sa kalaglagan. Ngano malaglag man igsuon? Kay dili man lagi tinuod nagikan kang Ginoong Hesus nga dalan. Kay mingon man si Hesus nga ako way lain siya ra gyud ang atong dalan, wa nay lain. Buti pa sabot igsoon, usara ang tinuod niini nga dalan. Adunay duha ka dalan nga atong pagasubayon. So sa atong pagsubay niini, atong ampingan gyud nga dili ta mosipyat nga kinahanglan atong matultulan gyud ang tinuod nga paingog kaluwasan. Amen. Pasti lang sakit ta igsuon nga naglaom kita nga maluwas kita paingon natas sa kaluwasan, pero di ay ang dalan. Buti pa sabot ang bautismo di ay imong gidawat, wala di ay dili di ay kamatuoran. Mao kini ang dalan igsuon, kining duha ka bautismo karon nga naglungtad. Unsa man kini nga bautismo igsuon? Atong mabasa una, atong basahon ang Mateo 28:19. Dinhi sa Mateo 28:19, mao kini ang sugo ni Ginoong Hesus nga iyang salig ngadto sa mga apostoles. Amen. Gani man kini nga sugo, iya kini gi-address gayud ngadto sa mga apostoles. Atong basahon igsuon, busa pang lakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsa daw igsuon? Bautismuhan ninyo sila sa pangalan. Ngalan ha, ngalan igsuon. Buti pasabot ngalan ang ipabautismo. Amen. Dinhi igsuon, daghan kita, daghan sa atong mga kaigsuunan nga wala gyud makasabot niini. Dinhi sumala sa ubang tulo sa atong mga katigulangan niadto pa nga kini nga sugo nganong dili man nato sundon nga mao may gisugo ni Ginoong Hesus nga bautismuhan ninyo sila sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Simple ra unta igsuon kung nag-ingon lang ni nga bautismuhan ninyo sila sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, pwede na igsuon. Pero na aman lagi pangalan. Ang pangalan man mo ay may center point. Maogi puntos diha sa iyang mensahe. Nagiingon diha, bautismuhan ninyo sila sa pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Buot pa sa tigsuon, pangalan sa Amahan, pangalan usab sa Anak ug pangalan usab sa Espiritu Santo. Mao kana ang atong ibautismo. Amen. Ana unta igsuon. Mao ni ang dalan nato nga usa ka dalan. Igsuon ha. Unang dalan kini. Karon muadto ta igsuon sa ikaduhang dalan. Oh, no. Ato sang pamatud-an sa tama. Muadto ta sa ikaduhang dalan kay kini igsuon duha ni kadalan. Duha ka bautismo karon ang gisunod sa mga katawhan. Kining bautismo nga gihimo sa mga apostoles o kining bautismo nga gisunod lamang o gitudlo lamang sa mga pari.
Mga pari igsuon ang una ni ini nga nagtudlo, dili ubang pastor, walay pastor nga nagtudlo ni ini, pari igsuon. Mao kini ang una nga nagpundar ni ining Trinity, mga kaparian. Amen. So dinhi mga igsuon, atong isgutan usab kini giingon nato nga ikaduhang dalan. Kay dinhi sa Mateo 28 ato nang gibasa nga bautismuhan sila sa pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Buot ipasabot nga ang ipabautismo pangalan sa Amahan, pangalan usab sa Anak ug pangalan sa Espiritu Santo. Karon igsuon. Mao na ang ato dinhi nga unang dalan nga gisubay sa kadaghanan karon igsuon. Mga born again tanan mga relihiyon naa dinhi misubay. Niya din himisubay. Inangano man. Kay wala may lain doktrina igsuon. Wala may laing dalan, wala may laing doktrina nga nagtudlo nga duha ka persona ang Dios. Ang mga kapalian niadtong panahon pa nagatudlo gayud sila nga tulo ka persona ang Dios. Ug samtang nahimo ang mga protestante misanga kini sila og lain nga grupo, mihimo og pangalan, pero ang ilang gisunod mao ra gihapon nga doktrina sa mga kapalian. So mao kini igsuon nga daghan sila. Daghan sila pipila ra igsuon ang nalain nga nakasulod gayud sa doktrina nga gitudlo ni Hesus ngadto sa mga apostoles. So sama usab nga ang mga sulat sa mga apostoles atong pamatud-an didto kung unsa ka tinuod gayud ang bautismo nga ilang gihimo, ang ilang gi-execute sa pagpamautismo nila. Mao kini ang anganyan natong sulbaron aron nga pamatud-an nato ug hain gid ning duha ang tunay gud nga gibuhat sa mga apostoles. Amen. So dinhi atong basahon ang kaduhang dalan nga mao kini ang giingon dinhi sa Buhat 2:38. Dinhi sa Buhat 2:38 nagaingon og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo og pag ang matag-usa kaninyo sa pangalan ni pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa pangalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Dinhi igsuon anaa ang mga saad. Anaa ang saad nga kung ikaw mabautismuhan sa pangalan ni Jesucristo tungod kini ang pagpabautismo nimo sa pangalan ni Ginoong Hesus tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. But pasabot igsuon dinhi nagsukad ang atong pagpasaylo sa atong mga kasalanan. Kining pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Unya, pagkahuman nga ikaw mabautismuhan sa pangalan ni Ginoong Hesus, madawat na nimo ang pagkalimpyo sa imong lawas, ingon nga kanhihugaw tungod sa atong mga nasunod nga mga kasalanan kanhi sa atong amahan ug inahan si Adan at iba, pinaagin ni ini igsuon sa pagpabautismo nimo sa pangalan mahugasan kini igsuon. Pagkahuman ni ini nga ikaw mahugasan na malublob ka na ngadto sa tubig, automatic igsuon nga musaklob kanimo ang Espiritu Santo. Kay mao iya giingon dinhi nga tungod ug madawat ninyo ang gasa. Hinumdumi igsuon kining Espiritu gigasa ra ni way bayad ni gihatag ra ni nato sa panahon nga kita mahugasan pinaagi sa pagbabautismo sa iyang pangalan. Kumo kay limpyo na ta, musulod kini igsuon sa atong lawas kining Espiritu Santo. Mao man bitaw nga pagkahuman na dugtong sa nabautismo sa pangalan ni Jesucristo ug madawat usab ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. Nganong madawat man igsuon? Nganong muuban man ang Espiritu Santo sa
sulod or maangkon man nato kining gasa nga giingon nga Espiritu Santo. Tungod igsuon kay nalimpyuhan ang atong lawas, ang Espiritu Santo andam nang musulod sa atong lawas aron ato kita mahimo ng templo sa Dios. Amen. Dini igsuon. Kining duha ka dalan igsuon nga atong pagabasuwayon mao kini ang giingon nato dinhi nga dalan sa kamatuoran. Amen. Sa igsuon dinhi sa akong gisalaysay dili ko na balik-balikon kay taas kini unta nga ako maning gihimo sa una igsuon, ako ning gipang-post sa ako nga FB sa una, pero ako kining gibahin sa tutulok ka portion. Pero karon giusara nato igsuon. Mao ni nga ato lang siyang sa kuan pa, murag ras ba siya. Dili na nato balik-balikon pagbasa. So dinhi igsuon, nahuman na nato pagsalaysay kining giingon nga dalan. Igsuon, mungadto kita sa ikaduha, kay tulo man ni sila igsuon. Giingon man si Jesus nga ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Igsuon, ngadto ta sa kamatuoran nga giingon. Ang kamatuoran igsuon nga gisulti dito dinhi ni Jesus. Ang buti pasabot igsuon nga pag-ila sa kamatuorang sitwasyon sa pagkadiyos. Igsuon, kinahanglan nga ato giyong matultul usab ang giingon nga kamatuoran nga kahimtang sa pagkadiyos. Amen. Mao ni giingon nga kamatuoran nga dalan paingon sa kaluwasan. Dito sa atong unang gisgutan mao ang dalan nga kamatuorang dalan nga mao'y magdala sa kaluwasan. Dinhi igsuon sa ikaduha kamatuorang dalan paingon sa gingharian sa Dios. Amen. So dinhi igsuon atong hisgutan kung unsa gayud ang tinuod nga sitwasyon sa pagkadiyos. Kay igsuon kung dili kini nato masabtan og mayo, mahimo usab kitang bakak atubangan sa Dios. Pananglitan igsuon. Kini giingon nga ang uban dili na mutuo nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo. So usa kini ka pagtulunan o pagtuo nga kung atong yung ayuhong pagtuki ang Biblia o kasulatan, wala gyoy mabasa sa Biblia nga nagaingon diha nga si Ginoong Hesus dili Dios. Igsuon, ako ning gihimong usa ka pamaagi nga kung doon na kay mabasa sa Biblia, ako ning gihimo na ko ning ingon ta lamang na naghimo ko og pangutana sa mga katawhan nga kung doon na kay mabasa sa Biblia nga si Ginoong Hesus Dios, mabalhin ko ninyo. Pero igsoon wala gyud tay mabasa. Hinuon na ay mabasa nga si Ginoong Hesus anak sa Dios. Amen.
natay mabasa nga si Ginoong Hesus anak sa tao. Subot pasabot diha, di wala na siya, dili na may puntos nga ingno nato nga si Ginoong Hesus tao ra. Kay naalagi mabasa nga si Ginoong Hesus tao. Igsuon, hindi diingon ana ang pag-ila. Kay hinoon kung naatay mabasa nga si Ginoong Hesus dili Dios, tuo ko ana kung naatay mabasa. Pero wala gid igsuon. Hinoon ay mabasa nga si Ginoong Hesus anak sa tao. Si Ginoong Hesus anak sa amahan nga Dios. Basta mao na ilang gibalik-balik sa pagbali sa mga nakasulat. Pero dili na mao'y panahon, dili na mao'y rason nga ato yung tuhan nga si Ginoong Hesus tao lamang. Igsuon, kalaghanan sa kanila. Pila ni karelihiyon nga akong tulo ni karelihiyon nga wala gyud sila mo ila nga Dios si Ginoong Hesus. Dagko ni sila igsuon nga mga relihiyon. Dagko ni siya nga pundok grupo nga relihiyon. Nga wala gyud sila mo ila nga Dios si Ginoong Hesus. Pero hinumdumi igsuon natay daghan mga supporting verses unta niya na, pero tukumo ang atong oras ato kining gisingabot. Dili igsuon atong basahon ang magpamatuod nga nakasulat sa Biblia. Kung unsa ang nakasulat, ingon ini magigsuon. Atong basahon ang Mateo 1, versikulo 21, 22 ug hangtod sa 23. Amen. Dinhi sa versikulo 21 nagaingon, og gianak niya ang usa ka batang lalaki ug siya imong paganganlan og Hesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa mga propeta nga ingon. Nga nag-ingon. Amen. Og sa 23 mga igsoon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og manganak sa usa ka bata nga lalaki ug iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. Unsay kahulugan igsuon sa Emmanuel? Ang kahulugan sa Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Igsuon ang Dios may uban na, may naog na ang Dios kanato, niya na sa kalibutan, niya na sa yuta. Pero wala na ngayon igsuon na may mga pilosopo na sa ako mga kon, na may mga pilosopo na man si Ginoong Hesus karon wala na. Pero dili igsuon ni anang panahon nga gipanganak si Ginoong Hesus, mao nay giingon nga pagnaog sa Dios nga ang buti pasabot sa pulong nga Emmanuel ay ang Dios ani ana uban kanato. Amen. Mao na igsuon ang buti pasabot sa katagang Emmanuel. O kini dinhi ato usa pa ka bersikulo igsuon aron nga kita singabot sa oras. Ang Juan 1, versikulo 1 hangtod sa 2 og igsuon mulukso kita ngadto sa versikulo 14 kay taas kini kaayo kung atong basahon unya maura ang mga kahulugan niini. Amen. Sumad ta sa paglukso sa versikulo 14 human atong basahon ang Juan kapitulo 1 versikulo 1 2 dinhi nagaingon. Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Amen. Dios diay ang pulong. Amen. Sa 2 kini siya sa sinugdan uban na sa Dios. Amen. Karon mga tuta sa bersikulo 14 suon. Mga tuta sa bersikulo 14 aron atong masabtan ang atong puntos diya sa atong pagkot niini nga talata. Dinhi igsuon nagaingon sa 14
og ang pulong nahimong tao. Sa daw igsoon, ang pulong nahimong tao. Ibig sabihin, ang pulong nga Dios nahimong tao. Ha? Nasabtan ba igsoon? Og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo. Mipuyo siya nga puno sa grasya o kamatuoran og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon nga paggadawaton sa bugtong nga anak gikan sa amahan. Amen. Sang supay igsoon nga dili natutuuhan nga Dios sige ng Hesus. Igsoon mausab kini ang kamatuoran nga atong subayon. Ang uban nagayon sila nga sila ang nagdala sa kamatuoran. Labi na ning mga kaigsuonan nato nga hintuog yun nga dili Dios sa Ginoong Hesus. Gawas sa Muslim ha, kasi ang mga Muslim soon wala gyud sila motuo nga Dios ang atong Ginoong Hesus. Kung dili usa lang daw ka propeta. Mao na ang tulo usab sa mga Muslim. So, gawas nini sa mga Muslim, adunay tutulo ka simbahan nga nagatudlo karon sa sama ni ana nga hindi gid wala gid sila mo ila nga Dios ang atong Ginoong Hesus. Amen. Dinig soon ana kita mga dugang paunta nga bersikulo. Ako na lang ihatag kini igsoon kaninyo. Kamo na lang ang maghimo sa pagbasa kay kung ako pang maghimo nini igsoon basig abuton tag 2 ka oras. Dili pa mahuman. Kining atong gisgutan ni ining mga higayon na igsoon. So dinhi ako lang ihatag ang mga bersikulo kamo na lay magbasa diha sa inyong Biblia. Unang bersikulo nga akong ihatag pagpatunay nga Dios gyud si Ginoong Hesus. Amen. Basahon ninyo ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1. Diyan nagaingon nga si Ginoong Hesus Dios ug mangluluwas. Amen. Dilipod sa Tito 2:13. Mao gyapon igsuon Dios bugtong Dios ug atong mangluluwas. Bugtong ha Dios na atong mangluluwas. Ikatuloy igsoon ang 1:5:20. Katulo gayon dinhi igsoon balik-balik ka pagsulti nga Dios gyud si Ginoong Hesus. Dinhi sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Igsoon mao kana nga mga bersikulo usa pa ang Roma 9 bersikulo 5. Mao gyapon igsoon Dios nga manluluwas gyapon ang papel ni Ginoong Hesus diha. Amen. Usa pa ang Juan 1:18. Mao gyapon igsoon Dios nga manluluwas. Ika-unom nga bersikulo igsoon ika-unom nga bersikulo nga akong ikadugang kaninyo to kumo dili na kita wala na kita panahon nga ato paning basahon aron atong isalaysay igsuon kamo na ang magbasa niini. So isulat lang ninyo sa papel kini aron inyo nang pagatun-an na maingon niini ang atong pagtudlo nga naa tay mga supporting verses nga gipang support dinhi sa atong tema. Amen. Ikaunom Pilipos 2:5-6-7. Pilipos 2:5-6-7. Unahon balikan ko igsoon 2 Pedro 1:1, Tito 2:13, Tito 2:13, 1 Juan 5:20, 1 Juan 5:20, Roma 9 bersikulo 5, Roma 9 bersikulo 5, Juan 1:18 ug Pilipos 2:5-6-7. Daghan pa ini igsuon, daghan pa unta atong ikahatag, pero kining uulom nga bersikulo igo na siguro nga inyong masayran ang tumong sa atong gihatag nga bersikulo. Igsuon
Dinhi sa atong ang ato dinhi atong isgutan sa makadali kining giingon nga pagtuo lagi nga dili wala gyud sila motuo nga Dios. Mga igsuon natay mabasa igsuon dinhi sa natay mabasa sa 2 Korinto versikulo 4 nganong dili man nato ilhon gyud inangano igsuon nakasulat na nga doon nagitaw nga gibutaan sa Dios. To kay igsuon doon nagi mga tao nga gibutaan sa Dios. Amen. Ato basahon igsuon ang ikaduhang Korinto kapitulo 4 versikulo 4 nagingon din igsuon sa ilang pagkabutang ang mga huna-huna sa dili magtotoo. Numduman igsuon ha, huna-huna daw sa dili magtotoo. Ibig pasabot igsuon nga ang tao doon nagipili ang Dios. Ang tao lang iyang gipili mao kana ang tunay nga magtotoo diha sa atong Dios. Amen. Og ate padayon igsoon dili magtotoo og gibutaan sa Dios niining kalibutan na aron sila dili makakita sa kahayag sa maong balita. Amen. Gibutaan sa Dios. Amen. Aron sila dili makakita sa kahayag sa maong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Na maigsoon dagway diay sa Dios kini si Kristo. Nganong dili man natutuhan? Buti pa sa butig suon nga ang yadtong panahon nga wala pa nakakita sa Dios. Sumala sa atong gibasa dito sa Mateo 1:21, 22, 23 nga mipuyo siya o uban ka nato. Amen. Unya sa Juan 1:1 ngadto sa 14 nga ang Dios nahimong tao og nakig-uban sa mga tao. Amen. Og dinhi tungod lagi kay dunay tao nga gitaptapan ang ilang huna-huna kay ang Lucas 24 Lucas 13 versikulo 15 nga kahit bisan unsay atong pagahimuon dili gud makasabot inangano gihimo man sa Dios nga talinghaga kining iyang pulong ang iyang pagmantala sa iyang pagka-Dios gihimo iyang talinghaga ngano maligsoon nga dili man masabtan batud pa sa atong natulaan nga para ang tao makakita man sila dili makasabot og makabati man sila dili usab makahimo sa pag-intindi niini. Amen. So dinhi sa atong gibasa sa 2 Korinto versikulo 4 versikulo 4 ato nang diretsyon sa ilang pagkabutang ang mga huna-huna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios niining kalibutan na aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Buti pa sa butig soul kini day si Kristo mao day kini ang dagway sa Dios na kanhi walang nakakita. Sa unsa pa nga paagi nga dili nato kinituohan. Amen. Hallelujah. Karon madto ta igsuon sa
ikatulong portion ni ini dinhi sa nag-ingon din sumala sa atong naisgutan ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Igsuon, tapos na nato ang duha, dalan ug kamatuoran. Dinhi igsuon, atong ipasabot kining giingon din nga kinabuhi. Bot ipasabot igsuon, kining nagdala nato paingon sa kinabuhing dayon. Amen. Sa unsa tayo sa unsa man ta dalhon, paingon ngadto sa kinabuhing dayon igsuon. Ingon ini igsuon. Doon na tayo mga bahin kini sa bautismo igsuon gihapon. Pero kining pagdawat nato sa bautismo, kadaghan karon ang dili wala gyud mo tuo. Nganong dili man natutuuhan? Basahon nato igsuon ang unang Pedro 3:21, nagaingon din igsuon, agig hulad niini ang bautismo usab magaluwas kaninyo karon. Amen. Dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kun dili ingon nga pangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan. Amen. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So, ani di ay mga isuon nga ang pagbabautismo daw agig hulad, or ibot pasabot isuon agig hulad. Ibig sabihin, ibot pasabot nga ingon nga panag-ingnan. Agig hulad sa nangagi ni adtong panahon ni Noe. Mamalibot pasabot ni igsoon. Ang bautismo usab magaluwas kaninyo karon. Dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kun dili ingon nga pangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan, pinagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Amen. Dili igsoon. Ang atong himuon din sa kinabuhi nga mao ang pagtuo nato sa giingon nga bautismo. Amen. Dito ang atong gibasa nga dalan, dunay duha ka bautismo nga gipanudlo. Nabahin kita ni adto igsoon dito sa atong unang nisgutan katong dalan. Pero din igsoon, mao kini ang pagsunod gayon sa bautismo. Kay kung dili sad nato kini masunod, dili sad ta makasunod sa giandam sa Dios nga kinabuhing dayon. Amen. Kaya kung man ni Hesus na siya ang kinabuhing dayon. Amen. Dinhi sa buhat 8:12, basahon natin igsoon, apan diha nga nagpanuo na sila kang Pilipi sa pagbantala niya sa maayong balita, may tungod sa gingharian sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo nga ang mga lalaki ug mga babae. Dito igsuon, patunay lamang nga ang gibautismo ni Ginoong Hesus ang gibautismo din gisgutan din si Pilipi man, ang gibautismo ni Pilipi ay pangalan ni Ginoong Hesus. Pangalan ni Hesukristo ang gibautismo ni Pilipi. Amen. Isa pang bersikulo. Ang buhat 10:48 atong basahon igsoon, og iyang gisugo sila sa pagpamautismo sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Basta sa igsoon, dinhi sa 10:48 nga ang istorya ani igsoon, ang kanang mga tao ni Juan og nabautismohan ni Juan og ang nabautismohan usab
ang bautismo ni Juan nga dili ngalan ang gigamit, wala may nagbautismo man lamang si Juan sa bautismo sa paghinulsol. Amen. Og dinhi iyang dinhi sugo nga bautismohan sila. Gipaparpar mo ra giparibaptize igsuon. Og unya gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Sa 19:5 sa buhat gihapon og sa ilang pagkanawog niini sila gipang bautismuhan sa Ginoong Hesus. Sila gipang bautismuhan kang Ginoong Hesus. Amen. Bot pasabot mga igsoon na kuan kini, mao kini ang nahitabo din ang mga mga Israelita nga walay bautismo. Wala sila. Og matod pa din nga sa pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa Ginoong Hesus. Amen. So basta pasabot disoon nga ang bautismo nga ila gigamit ko din nga pangalan gud ni Ginoong Hesus. Amen. Katapusan igsoon, mao naman kini ang atong pagpatunay, mao naman kini ang atong pagpamatuod nga ang gibuhat gayod sa mga apostoles ang bautismo gayod sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Dinhi sa 22:16, og karon unsay imong gipaabot, tumindog ka og magpabautismo og hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Ingon ra ini igsoon. Dinhi igsoon sa 22:16 ang kinabuhi kini ni Saulo. Nga din si Saulo sa ka tawo makasasala. Daghan siya gipangmatay igsoon. Kay mismo kining mga apostoles iya kining gibantay-bantayan nga kung maabtan niya nga magawali sa pangalan ng Ginoong Hesus. Iya kining pagkapasyon. Tanan nga nagawali sa wala mauyon sa ilang relihiyon nga Judaismo. Kay kini si Saulo igsuon, siya ang siya ang manglulutos. Lutoson niya igsuon ang kutob sa magatudlo og kaluwasan nga lain sa ilang gitudlo. Amen. Mao kini nga daghan si Pablo o daghan si Saulo pinatay nga mga kinabuhi. Amen. O gini, malain nagsuon, kini ang kasaysayan ni Saulo og gibag-o siya ni Jesus og gitawag na siyang Pablo. Amen. Balikan natin igsuon para maayong masabtan nato. Og karon unsa pay imong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo og hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Oh. Puto pa sa igsuon, kung ikaw magpabautismo, tawgon ra ang pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ana ra igsuon. Og hugasa ang imong mga sala pinagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Kang kinsa ngalan ng tawgon igsuon? Pangalan ni Jesucristo. Mao kini ang atong mangluluwas igsuon. Dinhi igsuon. Hinaot nga atong nasabtan kining atong gitudlo nini nga higayuna ug medyo mataas na ang atong pagtuon. Pero dinhi atong tagaan usab og tagaan nato og mga supporting verses pa nga dugang ang igsuon. Ang dinhi igsuon sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 versikulo 3 nagaingon na sabi dinhi igsuon, ug kuno galing ang among maayong balita sinalipdan man kini, sinalipdan lamang ngadto kanila
nga nagakalaglag. Amen. But pasabot igsuon nga ayaw ninhi ug kung ugaling ang among maayong balita sinalipdan man, kini sinalipdan lamang ngadto kanila nga nagakalaglag. But pasabot igsuon ang Dios na ay tao nga iyang gibutaan, gisalipdan nga dili gyud makasabot. Ha? Ngadto kanila nga nagakalaglag. Pud pasabot kanila nga gisilutan og kalaglagan. Amen. Mao ni nga igsuon nga daghan karon ang nagabautismo sa pagbautismo og bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pero dinhi igsoon wala tay mabasa nga ang mga apostoles may bisan usa ka mga apostoles nga naga-bautismo sa Mateo 28:19. Mao kini igsoon ang atong giingon nga kinabuhi. Mao kini igsoon ang nagdala sa atong kinabuhi. Ingon nga kita kinahanglan gayud makasunod sa tinuod nga bautismo. Kinahanglan igsuon kay kung dili ta mo sunod ni pinaagi sa pagbautismo, bautismo sa pangalan ni Hesus, sang paagi ta maluwas. Wala tay kaluwasan. Kay ang gisaad igsuon kini mang pangalan niya mao matong manuluwas. Nga sa atong gibasa ganiya sa Mateo 1:21 na paganganlan ninyo siya Hesus tungod siya ang magaluwas sa mga kasalanan sa iyang mga katawhan. Siya ang magaluwas sa mga kasalanan sa iyang mga katakita igsuon. Kining Hesus nga pangalan mao na ang magaluwas anato. Amen. So saan sa paigsuon para atong tuuhan nga dinhi sa atong ito na ni higayon ha hinaot nga kitang tanan naay pagsabot o naay pagka sabot nga labi na gikan gayud mismo sa atong Dios. Amen. Nga unta dili ta masama dinhi sa atong gibasa nga ug kun ugaling ang maayong balita sinalipdan man, kini sinalipdan lamang ngadto sa kanila nga nagakalaglag. Subot pasabot igsuon nga naagi tao nasabtan na sa Dios kung kinsa ni mga tawhanang iyang pagalaglagon. Mao kini ang higayon nga iyang silutan sa kalaglagan ang tao. Amen. Isuon mo ato kita sa pagtapos ni ini ato kita sa pagpasalamat sa atong gamahanan nga Dios. Kanimo Amahan nga nasa langit, nining gayon na o Dios. Salamat sa tanan nga imong gipahimangno kanamo. Salamat sa among pagtuon nga diin malampuson o Dios. Malampuson tungod ang imong presensya aduna sa anay sa among mga kasing-kasing. Lord, maingon man usab sa mga tao. Himuha nga ang ilang hula-hula, imong maablihan ang ilang mga pag-isip o ang labis tanan ng ilang mga kasing-kasing aron sa pagdawat sa pulong nga nagdala sa kamatuoran. Lord, amo kining pasalamatan sa pangalan mo Jesus. Amen. Igsuon, salamat at magpadayon ta sa huwat sa mga sumusunod nato nga mga videos. Gani ako kamong giawhag igsuon nga mag-subscribe para updated nato nga makita kining atong mga videos. Amen. At kinahanglan nato ang inyong mga comment kung dunay mga pangutana bahin sa atong gitudlo.
So wala problema igsuon. Comment lang kamo sa comment section. Amen. O i-like usab ninyo igsuon. Amen. I-like og i-share. Kasi mao kini ang atong paglaom igsuon nga malaganap nato ang tibuok kanasuran sa maayong balita. Amen. So, padayon igsuon. Salamat.